Radio Kambana Live Report. Tagubot sa grupo sa mga batan-o ng usag giatubang nga suliran sa Barangay Santa Cruz, Osamis City. Kini ang nasayran subay sa pahayag ni Barangay Kapitan Isidro Kailing, sanglit kanunay mahitabo ang kagubot tali sa mga grupo nga nagikan sa nagkalalaing barangay. Matod ni Barangay Kapitan Isidro Kailing nga kasagaran magrayot ang maong grupo gikan sa tungang gabi hangtod sa kadlawon. Supad sa among barangay, okay raman ang barangay, wala man tayong mga panjod, pero ang kakuan na lang kaning mga bagong tubo, mga batanon nga silingan dapit na mo sa among barangay na ay mga grupo-grupo, anay mag panahon nga na mga okasyon, paghuman sa okasyon nga ilang itambungan sama sa disco, paghuman ana mga oras nating panguli, anhi mga agi sa mua, anhi mag karambula, usahay manglabay yung mga botelya. Landaing mga barangay dahil mo agi diri. Matod ni Kapitan Kailing nga gibantayan sa mga batan-on mao lamang ang presyensya sa bipat o kapulisan. Una himuon ang giplanong rayot. Gibadabanaan nga nagedad gikan sa 14 hangtod sa 17 anyos. Ang maong mga batan-on nga kanunay mag-abot diha sa Boulevard ug sa kanhi lapyahan. Kalabot ni ini na nawagan si Barangay Kapitan Kailing sa mga ginikanan nga imonitor ang ilang mga anak hilabi na sa panahon sa kagabion. Giawhag usab ni ini nga ilhon ang mga higala sa ilang mga anak sa pamasin nga naapil na kini sa mga rayot nga grupo sa mga kabatan-unan. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, ako si Double D11 Richie Lechano dan Agsadak Bayan. Radio Kambana Live Report.